Hello. Mabungahong kabuntagon mga igsoon na nag-share sa ako diri ang live na to. Kay ang uban nga mga followers na to sa mabungahong Kristohanon, wala ka bantay, wala pa kabalo. Okay. Praise God, shout out Brother Ryan Galaneda of Germany, and to Ma'am or Sister Angeline Abergonzado. Regards ko ni imong husband, Sister, God bless. Padayon ramig pray ninyo. And so many watching from New Zealand, Pastor Sister Vicky Abanto Talingdan. Daghan tag followers gyud sa New Zealand ba. Nakabantay ba katong uban nga kuan na ta? Wala pa kabantay ang uban nga nanata diri sa new page na to since na-restrict man ta. Okay? So ako saning i-share mga kaigsuonan sa ako ang personal account. Di ko makawi. Ako sa i-share ha. Kamu sa Daigson, pwede ninyo i-share itong live o niya, i-mention yung mga higala niya. Kung kabagyasan. Ako sa itag mga igsoon. Ipakita. Okay, shout out. Sama na. Kasi paabot sila sa uban, no? Samtang ako sa ni-share diri sa akong personal account kay kuan. Uban wala pa kabantay lagi. Okay. Itag sa nako. Musta yung adlaw mga igsoon? Sa makanunay nag-ampo ko nga namos mayong kahimtang, mayong panglawas unyo duol mos Ginoo. Salamat sa Ginoo. Okay, so ako i-check kung na-share na ba. Alright, let's start. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Uy! Pastor, good morning. Pwede as lang short promotion. Sige. Tumatik na, Pastor. Sayang lagi, Pastor. Di may katambong. Okay. So, naday ko i-promote ba? Na ko i-kuan mga igsoon. Labi na sa Bohol, no? Nag-chat diri akong friend, a good friend of mine, alagad sa Ginoo, Pastor Jason Balmores. Ingon siya nga i-promote daw ang concert sa Sidlak Jesus, no? Naay concert ang Sidlak Jesus, mga kaigsuonan, this coming March 21 at Trinidad Cultural Center gabi ini. Together with Igniter Band, ba na siya, Pastor? Again, this coming March 21 na ay concert ang Sidlak Jesus kauban sa Igniter Band. Ang venue sa Trinidad Cultural Center, no? Katong mga duol-duol diha ari sa San Miguel, Ubay, Talibon, Hetape, duol-duol na, no? Na-concert ang Sidlak Jesus, no? Together with Igniter Band. This coming March 21, hapit na. 21. Karong Friday, this coming Friday ni. At Trinidad Cultural Center. Okay? Kita-kita tanyo diha mga igsoon. Pero wa bitaw ko ano kay kuan. Gusto tami mo tambong na mga igsoon pero na may Igniter daw, ingon akong asawa, Igniter Band. Gusto jud mi mo anha na Pastor Jason, gusto mi mo anha pero busy jud kabalo na kanako nya. Layo-layo sad siya sa mua, klarin man gud mua nya.
Kuansad. Ang among mga youth diri ganahan mo na pastor. Tinuod lang. Pero ang among available ring sakyanan kay kanira mang bawo gud nato nya. Kung manha ko ako gintay manha ko nya. Pila ra akong madala nya di madala ang uban. Ano sulay sakyanan ba mao na nga absensya na pastor nya. Aside from that sa Saturday na ay kuan akong anak no, na practice ba no. Pero naamis pagampo pastor, nagpaluyo. No, praise God. Again, this coming March 21, this coming Friday, na concerts ang Sidlak Jesus together with the Igniter Band adto sa Trinidad nga gym man siguro ni Cultural Center. Okay, Trinidad Cultural Center. Gabi na mga igsoon. Salamat kay Pastor. Way sapayan kanunay Pastor. Na sa pagampo na mo. Okay? Mayong bundag Pastor na ako'y patabang ni mong ampo Pastor, akong pamilya, among mga anak, sa akong asawa nga makabaton o guide sa Ginoo. Sige ato ng picturean bi kay aron di ta kalimot. Right? Okay, copy. Brother Dennis Monares. Okay, praise God. So, shout out ng tanang mga OFW, dabi. Shout out na tanang mga OFW from different countries around the world. Mga seaman, si Ferrer, naka-permanent resident. Shout out ninyong tanan. O, shout out na ko si ko, nagkita na dyan ko ni Mudre ay. Si Sister Ami Amor Bagaris Gabuten. From Cagayan. Sakto ba ko? CDO. Okay. So, wa dyan may kalimot, sister, pag-ampo sa imong tibok pamilya o sa imong negosyo. Ana siya diha kay og malimot mi i-remind man mi sa Holy Spirit. Okay? So God bless sister, God bless. Okay. And shout out na ko tanang mga ahensya sa gobyerno nga nag-follow na to, mga kapulisan, mga AFP, dagan. Dili na ko i-tagsa no. Akong shout out ang among station diri sa Clarin, ang hepe diri sa Chief Amba no, duol sa kong dughan mga igsoon. Unya. Shout out na ko ang duol dito sa kong dughan no, ang Cebu City Jail, ang mga piniristo, ang mga presohan nga akong gisudlan, magagmay o madagko. Mga gagmay presohan sa station, shout out. O mga station sa police station nga sige og tugot na ko nga pawalihon ko diha sa inyong istasyon. Salamat kayo. Shout out na ko ang Cebu City Jail, akong shout out akong mga bradia sa loob ng bahay ni Kuya no. Padayon ta og dut sa Ginoo. Padayon ta og duol sa Ginoo mga igsoon kay samtang na kinabuhi na ipaglaom. Karong Marso 29, adunay paghimuon na March for Jesus di sa Toril Davao City. Invited tanang mga churches. Okay, danapod from Brother Marlon Morales sa taga Davao diha na daw gitawag og sa mga ni Brad March for Jesus diri sa Toril Davao City. Invited tanan mga churches sa Davao. Okay, again take note, Marso 29. Praise God. Bioy Litran, salamat nga nakakita ka ning page na itong bago mga Brad. God bless. Nabta na ginako. Okay. Shout out Pastor watching from Butuan City, Wise Harvest. God bless. Again, balik ko na ko Cebu City Jail. Shout out. Shout out na ko akong brad diha, mga brad na ko diha nga mga nagpagamit sa Ginoo no. Akong gi-shout out diha si Brad Aris. Brad, last time wala ko diha atong yesterday. Wa ko kay nay kakulian ba na importante niya. Shout out Brad Aris, padayon pagpagamit sa Ginoo, padayon og sidlak diha, be a blessing, and I always pray nga tagaan kag dugang kaalam sa Ginoo nga langit nun. Unya I believe nga nakay si tawag na nakay anointing to lead no, as nakay gift of leadership no, makita gid na. So padayon lang paggamit sa Ginoo. Narakos nakas kong pagampo kanunay Brad. See you next Monday. And shout out ako si Brad Magu, Brad Ibang, Brad Kenneth, Brad Jao, okay? Brad Ayan, ang mayor sa RDC1. Tanan diha no, ang tibuok Cebu City Jail, mga Brad na ko diha sa Acro, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Pataas na tungalan sa Ginoo mga Brad. Okay? Kita ta pohon diha balik no. This coming Monday, shout out sa tanang mga jail officer, mga warden sa Cebu City Jail. Thank you so much for allowing us to share the word of God no. Nga gitugutan mi ninyo nga together with my team, Living Water Christian Fellowship. Salamat kayo sa higayon nga inyong gihatag kanamo. Akong shout out akong team da, Pastora Ninette, sila si katong mga Flores bitaw diha, katong kauban ako, kalimot ko Arturo og si
kalimot ko usa, basta mauna to sila. Mga gikan sa nasprisuhan ba nga nagpagamit nas Ginoo gibag-o mga agi na mga igsoon. No, kaning kauban ako sa team sa Living Water Christian Fellowship, mga priso na unya naay nagsigigwali sa sulod. Nya ning na-absorb bitaw na ning tuhop silang kasing-kasing nanggawa sila nga nangabag-o karon sila na putik sulod sa prisuhan kauban ako. No, shout out sila Brad Adsel, Brad Jerry, sila si Brad Danelo, Brad Jimuel, Pastor Kuan, gikan sa ni sa bahay ni Kuya. Pero Mandawi ni siya na priso, Pastor Herman Romano. Pastor J, shout out, Pastor. And Brad Louie, gikan sa ni tanan. Sister Jardine, gikan sa, no? Sister Sheila, Brother Adonis, basta tanan nga mga kauban ako sa bahay ni Kuya nga tigsulod, no? Bookshare sa pulong sa Ginoo. Shout out ninyong tanan diha, no? Dayon taga-Banti ani, no, bisag wala tas wildo walay nagpaluyo na to financial, pero kani nga to from the heart for the salvation, for their salvation. Ato lang gi-deliver ang mensahe sa paglaom sa mga depressed, sa mga tabangunon. Padayon ta. See you next Monday, this coming Monday. Okay. I praise God sa imong life. Sige gihapon ko monitor sa imong page. Wa na hurot na jud na kog balik-balik. Ang nakanindot pastor kay bisan balik-balik lahi. Sakto gyud nimo sister. Lahi ang i-reveal sa Holy Spirit. Salamat. Yes, kay bisan ako kapilan ako ni nahurot og basa sister ang Bible from Genesis to Revelation, pero makamit ko og the same verse nga nalabyan ako sa una niaging tuig, pero different lain na sad nga new fresh revelation ang akong ma-receive. Thank you. Sakto ka Sister Ami Amor Bagares Gabutin. Padayon pagpagamit sa Ginoo. God bless. Pastor, 1 month naman, wa pa day nabalik. Yes, wala pa. Basta hindi na mabalik, pero okay ra. Kay, may nanawag, eh. Ito na yung pangungundi kay. Okay, 1 month na, wa pa day nabalik. Sinsya nang may gusto na nanawag ba, kay bawa na muna ako nga daghang kay mangita na po. Sagdi lang, huwag di mabalik, sister. Okay na. Makapost pa man ko, pero maulagi, di ta ka-live. Sagdi lang. Naaman punta diri, no? Di man na to kontrolado ni kay kani manggong Facebook. Yes, ning sulod ko diri sa Facebook, kay ako nakita nga nagministry ko diri tungod kay ako nakita nga ang Facebook karon gigamit sa yawa. Daghang kay toxic, di ba kabantay mo? Majority hugaw, dili maayo, negatibo. So dili na ko ni hawak, no. Kung na may mga time nga makabayolita sa ilahang si tawagan na kanang naa sila yung mga rules ba, di na to kalikayan kay kita basta nga tong gi-post mga maayo, pero naa jay maayo na to pero nakabayulit data nila. So at least aware sad ko kung say angay i-post, angay i-background like this kani di ni makapiright. So nakapiright ko atong mga tanan labod, mga anointed songs. So sagdi lang, no. Importante na ata dire mga igso, no. Kung i-restrict na po diri magama na po tagline ana man na, no. Kudgukod lang tani basta way makapugong igsoon sa pag-share sa pulong sa Ginoo. God bless Sister Mera Orela Tuwayon. Yes, sakto ka igsoon 1 month na. 1 month ang gi-restriction ako, pero wa natinga ako. Sagdi lang. Abanti ta. Okay? And good morning also to Ana Mig Soko. Good morning sister. Thank you nakasong prayer. Joanne Bitonio Galaneda Miraso. Nagkita na kita tanan dire, no? Mao man ni ang mga avid followers and viewers na to dito speakers. So, then na po, kadiyot sa ako sa ningkon nun. Hello? Oo, yes. Na. Kadiyot. Sa sityo, kuha ni siya, sityo Langob, sulod lang na ay sa, ari sa highway na ay, kuha niya signage nga Jesus Glorious Church. O, unahan sa Galingan, sa Kumang. Yan, sulod lang ditso, oo. Nagpabot ra akong asawa rin. Sige. Pangutana lang, Brad, kay kuan ka, ilado mo mayari. Sige. Pasensya na mga igso namin nanawag. Lab! Pagatang sa gawas ka, kay nanatong kuan. Na-distract ka diri da. Okay, padayon kapunta mga igsoon. Dan Lumotos Anti Camara, good morning sad brother. Okay, so our topic for this morning, mga igsoon, may tungod ni sa itong pagsunod sa Ginoo bitaw nga. Daghan kay masuko nato, no, daghang di mo angay nato, daghan ang nagbaby ay nagbugal-bugal nato, daghang mubikil nato. Majority, di dyan na sila mo angay nato. Why?
ato na iskutan karon. Unya mao sa nagingon sa balaang kasulatan, no? So sunod-sunuron ra gyapon namo ni imong page pastor padayon, no. Thank you Brad, thank you. Salamat sa Ginoo. Okay? So, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Kay after this, mulakaw na po may mga igsoon. Daghan kita busy jud kay tanong. Atong i-invite ang Holy Spirit para mas mapalawman na tong pulong sa Ginoo mga igsoon. Without Him, we are nothing. We cannot really interpret the Word of God by our own wisdom, our own understanding. Wala. So, we need the guidance of the Holy Spirit. We need Jesus. Amen. Para mas mapalawman na to. Pastor Meng Buntag, taga Alabil, Sarangani Province po. Lami kayo imong mga pulong karong kabuntagon. Diha ra ba jud mi sa Alabil ba? Na diha ang igsoon sa kuan Alabil ka igsoon. Na diha ang Kambal Motor Parts sakto ba kulab? Kambal Motor Parts manghod na sa akong asawa. So last time sa among visit ato among vacation last December diha mi nagpuyo diha sa Alabil. Asa to dapita sa Alabil? Sentro sa Alabil. Naay Kambal Motor Parts da iyahan. Pila ka branch lab? Duha ka branch diha. Okay? God bless, sister. Thank you. Thank you sa mga prayers, Pastor Himaya. Sa Ginoo. So, let's pray. Okay? Father in heaven, thank you so much, Lord God, for another blessed opportunity. We come into your presence right now, Lord God. Right at this moment, with a humble heart, Ginoo. Among giilay, imong pagkabalaan, imong pagka-Diyos, imong pagkahari. Dili ka basta-basta nga Diyos nga among gilagaran. And according to your word in John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kaning pulong nga among isgutan karon ikaw ni mismo. So himo kaming angayan, himo kaming takos, limpyuhi among kasing-kasing Ginoo. Nga mahimo ming deserving, mamati, maminaw sa imong pulong. Tagay mi kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton. Kasing-kasing nga willing mo sunod, obedient, doers of your word. Kay ang blessing, ang breakthrough, ang miracle nasa pagsunod. I-bless na ng viewers karon Lord God. Sa nasa Ginoo maabot ni nga live ang mag-replay ani panalangin ni Ginoo. Ipabati imong gahom, imong dihog ang manifestation sa Holy Spirit as we listen to your word. Lord, ikaw lamang ang ipataas. Wala mi nag-isa og relihiyon. Wala mi nag-isa og pundok, grupo, simbahan. But we lift up only the name of Jesus Christ. Jesus reigns, the King of Kings and Lord of Lords. Wala na ilain. Again, Lord, i-bless among pagabuhaton karon. And I rebuke, I cancel every spirit of destruction of the devil in Jesus' name. I pronounce, I declare victory sa mong pagabuhaton karon in Jesus' name. Lord God, ang habiling panahon na manghihatag kanimo, itugyan kanimo. Ikaw na ibahala, let your will be done. This is our prayer in Jesus' mighty name. Amen. Praise God, let's go. Anyway, before we start, I just want to encourage everyone to mention your friends here and loved ones in the comment section as always, no, as usual. And you can type also at followers, at highlights, at everyone. Kunya, kung mahimo atong i-share itong live igsoon para sa kamayaan sa Ginoo. Mao ni nindot ipalanog sa naay mga Bluetooth speaker hala ipalanog na to ni mao ni nindot imaritis nining taknaas kabuntagon ang pulong sa Ginoo. Let's go. Hallelujah. So our text for this morning is taken from the book of Lucas. Mao ni ang giingon ni Jesus igsoon. Okay, ingon siya sa Lucas 21 17 hangtod sa 19. Okay? Para nato ni nga mga nagsunod ni Lord. Para nato ni mga igsoon nga nangalagad sa Ginoo. Para nato ni igsoon nga ning talikod sa kangitngit ug nagsubay sa kahayag. Listen carefully. Ingon ang Lucas 21:17 hangtod sa 19. Ingon si Jesus diri igsoon. Kasilagan kamo sa tanan tungod kanako. Verse 18. Apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pinaagi sa inyong paglahutay, maluwas kamo. Wow! Again, akong balikon ni Lucas 21:17 hangtod sa 19. Kasilagan kamo sa tanan, tungod kanako. Apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pinaagi sa inyong paglahutay, maluwas kamo. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Wow! Grabe ka maayog kanindot mga igsoon. Tanawa, ang ingon ni Jesus, ingon siya, una, kasilagan kamo sa tanan tungod kanako. Kaning word nga kasilagan igsoon ang laing term ani kasukan, no, or dili ganahan sila. Masuko sila nato igsoon, no? Di sila malipay sa atong gibuhat igsoon. Ngano man tungod kay ning sunod tas Ginoo. Kabantay mo kasi nagabantay diha. Di ba kabantay mo mga igsoon? The moment we follow, we obey, no? The moment we become followers of Jesus Christ. Tingala ka, no? Daghan na suko na to,
nasilag, no? Tinga ka igsoon na mabiyong-bikil na to, wa mo angay na to. It's biblical igsoon according to the word of God. Daghan masuko na to igsoon. Sa Tagalog pa, maraming magagalit sa atin dahil sa pagsunod ni Kristo, no? Ning sunod ta ni Kristo igsoon, daghang masuko na to, di mo angay. Ang atong mga ka-amigo sa una, ang atong mga higala mausab ang ilang tinagdan, mausab ang ilahang treatment nato. Di ba? Ngano man? Di naman to para espiritu. Pantay mo? Dili na magkasibo ba? Dili na muhaom atong espiritu nila. Mao nang mukalit lang na sila kasuko nato, no? So di tangay diyan na matingala igsoon kay gitagna na nagisulti na ni Jesus. Ngayon siya, kasilagan kamo sa tanan tungod kanako. No? Tanan pagyud. Although dili tanan kay uban mabless man nato pero majority di mo angay. No? Di mo angay nato igsoon ingnon taog nabuang na sila, natanawa na. Tanawa na nangayabag na. Tanawa na, nalain na ng relihiyon, like tinuha, no? Ako igsoon kadaghan ako nakadungog ng yana pero ako ra silang girespeto. Mao po ila. Okay? Kasilagan kamo sa tanan tungod nganong masuko sila nato tungod na sa Ginoo. Pero ang tinuod na igsoon ang espiritu nga di muangay nato ang nagpaluyon nila espiritu magud sa panuway. Kay di man na magkauyon ang kangitngit og kahayag. Di magkauyon si Jesus ug si Lucifer. Mao na nga kung gigamhan sila sa daotang espiritu, di sila muangay nato kay wala may alignment. Dili mo sibo. Tungod na sa Ginoo, kabantay mo. Dagan mo lutos, bugal-bugal mo BBI nato. Ayaw mo tuwa na nangayabag na diha, no? Because of Jesus, no? Dagan masuko nato igsoon. Pero ang saad sa Ginoo paminaw mo sa 18, apan walay bisan usa. Wow. Kabuhok sa inyong ulo nga mawala. No, there's no even single hair igsoon in our head igsoon nga mawala. Usa lay gusto ipaabot sa Ginoo ni igsoon. Protektado ta niya, giproteksyonan ta niya, giampingan ta niya, gibantayan ta niya igsoon. Yes, daghan na suko nato. Daghan di muangay nato kay nangalagad na ta sa Ginoo. Daghan mga barkada nato sa una sa suyop ug shabu sa inom-inom runsa man nga binuhatang dautan. Di na managad nato kay dili naman ta musabay sa ilang binuhatan, mausab sila, masuko sila nato igsoon. Di sila muangay na to apan ang saad sa Ginoo mauni. Walay bisag usa kabuhok sa imong ulo nga mahilabtan nila. Laktod nga pagkasulti igsoon ang protection sa Ginoo. Ang iyang divine protection mag-uban-uban kanato. Ang iyang pabor igsoon. Di ba? Sa Psalms 91 tabunan taniya sa iyang mga pako. Sa Salmo 23 uno siyang atong magbalantay walay makulang kanako. Og mo jump ta sa laing verse sa Salmo 23 mga igsoon nagaingon da, even though I walk through the valley of the shadow of death, di ba? I will fear no evil. Bisang maglakaw ta igsoon sa landong sa walog, sa landong sa kamatayon, di ta ngay mahadlok kay siyang atong magbalantay walay makulang kanato. Kutob ra ni sila suko pero ang tinuod hanggang tingin lang yung mga demonyo sa atin. Tan-aw ra na sila kutob pero dili we are untouchable. Because we are covered by the blood of Jesus. Amen. Di ta ngay mahadlo ka ng hulga-hulga diha. Igsoon na sige anong imbalin kag laing tinuon mapatyon jud ti kalubaon. Igsoon. Sa 13 years sa ministry nga gipiyal ni Lord, 13 years ko kapi nagwali. Daghan kay kong nadungog mga testimony. Nay mga nangalagad sa Ginoo igsoon nga gipusil ang nagpusil wala hingbuto ang kuaning kagar. No daghan nga na igsoon no. Gipakita sa Ginoo nga matinud-anon si siyang pulong. Nga once mosunod ta niya. Once mga lagad ta sa Ginoo nga matinud-anon. Once mga igsoon honest lang ta. Tinud-anay seryoso atong pagpangalagad sa Ginoo. Then proteksyonan ta. Mingsaad siya nato nga di ta niya pasagdan, di niya biyaan. Amen. Safety ta, secure ta as always. Imagine walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. No? Protektado ta igsoon. Kay kung naay mangaway na to, ning saad siya, I will fight for you. No? Makig-away sila sa atong kaaway. No? Siya ang manimalos igsoon. He will take revenge or vengeance is mine. Ingana siya. So what ay angay kabalakan kay normal ra gyud nga masuko sila nato. Normal ra gyud nga biklon ta.
Ang mga tao nga doon sa tungdugan, mausab nilang tinagdan, igsuon. Di na sila malipay, kay ni balhin, taglaik, tinuhan na, mga buang na ta. Usay bitaw, mga tingako, nasuko na yun sila nako, nga niundang ako sa mga pagka-adik-adik, wala na ko na maligyag syabo. Wala na ko na mabay, wala na ko mong palahubog, wala na ko na ngawat, di na ako barumbado, di na ako manumbag at tos pantalan, pero nasuko sila nako ang nagbago. Diba? Normal na, masuko gud sila, kay di naman magkasinabot atong espiritu. We have the Holy Spirit. Diba? Sila evil spirit, di man na magkasinabot ang evil spirit o ang Holy Spirit. Na conflict nilang duha. Mao na masuko sila nato, igsoon. Mao na kamong nagtanaw, dahil binag na nagtanaw ni igsoon. I-mention ka ng mga bagong Kristohanon. I-mention sa comment. No? Nagtanaw mo dili nga bago pa mo, yung nakuratan mo, ingani din. Yes! Dapat di ta makuratan, dapat mamanhid ta ug maanad ta ni igsoon kay. Ako igsoon, kinaon na nako ning mga paglutos, mga pagsulay, pagbibi-ay igsoon. No? Normal na, nangalagad tas Ginoo mga igsoon, daghan kaayo. Ang di mo angay na to. Daghang manghilabot na to, bisagwa na to, hilabti, butang-butangan, tag-istorya nga dili maayo. Usara ang kuha na igsoon, hinungdan, tungod na, kining sunod ta sa Ginoo. So nagtanaw mo karon igsoon, kung nakasinati mo ani, pagsadya diha. Amen. Kay natunong ka. And then the last line, ingon pa jud diri igsoon. Pinagi sa inyong paglahutay, maluwas ka mo. Kay posible manggod mga igsoon nga, tungod sa kadaghang mga pagbugal-bugal, tungod sa daghang pagbebi ay paglutos, biklon-biklon ta atong pagbati, hilabtan ta, bisagwatan ng hilabot. Naay posibilidad nga basin ba o madala ta sa itong pagbati emotion, di ta kalahutay. Mauniti man ni igsoon. Kaning pagpangalagad na to sa Ginoo igsoon dili mag-matter on how we start, no? But what matters most is how we finish the race nga giset ni Lord para nato. Nayuban igsoon nga from the start, at first dasig kayo, malipayon kayo, magabot sa tunga-tunga, nagkaluya hangtod nawala, hangtod karon na backslide ni balik kaniadto. Ang pagbanglagad sa Ginoo igsoon gipahinumduman ta igsoon nga ingon diri pinagi sa inyong paglahutay. It's about lahutay. Kinahanglan nga mo persevere ta, kinahanglan nga mo lahutay ta aron maluwas ta. Amen. Praise God kung dasig ta karon ang pangutana mo kalahutay ba ta, kay nga naman ang pagpangalagad sa Ginoo igsoon kasilagan ta, no? Samtang nagdagan ta sa lumba padung sa kinabuhing walay katapusan, ingon ang Hebrehanon 12:1 nga gilibutan kita sa bagang pundok sa mga saksi. Kanang bagang pundok sa mga saksi igsoon mao na ang mga himantayon, mga hinawayon, mga maritis igsoon, mga sigig panglibak nato. Mao na ang mga siglutos nato igsoon, no? Naglibot na nato igsoon. No? Sometimes nagdagan ta sa lumba igsoon, naglibot na sila to niya. Sometimes ba kay stress ta sa atong trabaho. So di kalikayan usay ma-emotional bitaw ta, mapiktuhan ta ba. Pero igsoon madagma man ka bangon, expected na nang madagma ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Naagi na way perpekto na to. Bangon ya padayon lang ta igsoon. Amen. Kay ang giingon sa balang kasulatan nga arita sa paglahutay magdaog. Daghan mga dasig pero asa na karon. Daghang mga anointed worship leader, anointed preacher, Sunday school teacher, no? Anointed nga mga basta magwali igsoon. No? Grabe, anointed kay pet. Ang pangutana asa sila ron. Nangawa na. Ingon ba lang kasulatan ingon si Jesus mga igsoon nga those who will endure to the end will be saved. Ang mulahutay igsoon mao nay importante. Amen. Ang uban di kalahutay ngano man daghan nagbugal-bugal. No? Daghan kog mga kaila, muduol ako, pastor, sige man kog simba ilas kuan, pero mingundang ko kay lagot kay ko pastor kay wa ko kagwanta. Karon na nun nga nagbag-o ko nigsimba, gigayagaan man ko nagdaog og Bible, gibugal-bugalan ko. Nauwaw ko pastor. Di ba? Wa kalahutay. Igsoon mao ni atong mindset dapat expected na mga klase sa di maayong istorya. Sa una wa pa kas Ginoo, walay mo istorya sakit kay nimo. No? Ako bitaw nakaingon ko atong bag-o pa ko sa Ginoo. Anak ko, nasakitan ko ba niya ang katong mga pulong nga sakit gikan sa tao nga suod na ko. Anak rin ko, nag-istorya ko sa Ginoo, Lord, sa una nga wa pa ko nimo, wa jud ko kadungog aning ingani ka sakit nga istorya, ka sakit nga pagsulay. Kung sa una pa lang ni Ginoo, daginuton ko gini, no? Wa po ni sila nagpasurang-surang na ako sa una, pero karon Ginoo nga di na ko musukol. Karon Ginoo nga di na ko musukol, Ginoo. Kaya musukol ko, ingnon ta, maunay pastor, di ba? Karon pa sila nangabot, normal na igsoon.
Kung ingana ka karon igsoon, nagtan-aw ka din, praise God for that. Natunong jud ka sa sigpit nga dalan. No? Nay magbugal-bugal na to, nay mag-baby ay ikayagaan ta. Mabitaw daytime ning ingon ko sa Ginoo, Lord. Daghan na kayong mga na sinati nga grabing pagbugal-bugal. Okay ra na Ginoo kay baba ra taman, pero what if kung nay mo lamparo na ko Ginoo, ayaw gid taon Ginoo. Kay ningon ra ba ang balang kasulatan nga kabantay mo, di ba? Ingon ang balang kasulatan nga. Kung nay mo lamparo sa imuhang check ba, then turn another check ko, no, ana, no, imo na pong iana imong pikas, no, ipasagpa ang wala. Kung gisagpa imong tuo, ipasagpa ang wala. Ingana ko, what if moabot na ko ni Lord? Kay bawo na ka Ginoo. Salamat sa Ginoo nga wa na niabot. Kay katong akong testimony igsoon before, katong liguon ang tako kanang Red Horse. Aga kong kumo igsoon, nangumo naman ko sa uppercut, taas pa man ako. Ug iya pa tong Iyabo gyud ang ministry kay sumbagon man jud ang uppercut kay dili lalim ning mga lagad sa Ginoo igsoon, daghang mo bugal-bugal. We need to draw near and near, closer and closer to God every single day para mo dikit gyud ta kanunay ba, no, aron mo bunga ta nya naay self control. Kay lisod di lalim igsoon. Kay musugot ag sa di biklon jud ka, hilabtan jud ka igsoon. Pasingitan jud ka, pasakitan jud ka igsoon. Aron mo undang ta. Pero ning saad ang Ginoo mao ni timan ni igsoon protektado ta. Ning saad ang Ginoo nga bisag bugal-bugalan mo, bugal-bugal ra na kutob. Puro ra na yaga-yaga, pero mao ni timan walay bisan usa kabuhok sa imong ulo ang mahilabtan nila ang makuha. Meaning well protected ta ni Lord. Amen. Nya mao nang sa last line ingon siya, kinanglan nga mulahutay kamo, kay ang mulahutay mao lamang ang maluwas. Murag itagna na sa Ginoo ba nga dili tanan ang ningsugod sa race makalahutay. Dili tanan nga lagad sa Ginoo mulungtad jud na naay uban nga mamalik sa agi, mabackslide tungod sa kadaghan sa mga pagsulay, mga paglutos man kaning gikasilagan, kaning giingon diri ni Jesus igsoon nga kasilagan kamo sa tanan tungod kanako, paglutos ni kasilagan, no. Masuko sila nato bisag wa ta nasuko nila, manghilabot sila nato mamikil bisan wa ta mamikil. Amen. Nga na ba? Wa na to hilabtig, hilabtan ta. No? Gihimu-himuan tag istorya, gidaot atong dungog, pero wa ta nandaot. Kabantay mo. Mao na ibot pasabot sa gikasilagan kamo. Ug unsa hinungdan na tungod na sa atong pagsunod sa Ginoo igsoon. So dapat di na ta matinga, makuratan kay naka-built in, timan-in nga word, naka-built in na daan ang paglutos sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Walay ni sunod sa Ginoo. Ako na ning balik-balik ug ako na pong balikon karon. Walay ning sunod sa Ginoo nga tinud-anay. Walay tinud-anay nga followers ni Kristo nga hayahay. Tanan nga ning sunod ni Kristo mato pa ni Jesus magpasan sa iyang cross matag adlaw. So walay hayahay igsoon. Natay mga struggles, battles every day, lain-lain igsoon. Di pwede nga hayahay. Kaya ang hayahay maunang nagsubay sa lapad nga dalan padulong sa kalaglagan. Kita gamay sigpit padulong sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Expected na igsoon nga igayagaan ta. Bugal-bugalan. Ang uban, luoy kay igsoon, manimba, batuon. No, luoy kayo, batuon. Batuon ang ilang kuan. Atop, samta nagsimba. Salamat sa Ginoo kay murag wala na nahitabo na to diri. Pero mga pila ka katuigan igsoon, wala pa mi diri, gibato na sad mi. Grabe ko hila ko atos Ginoo gibato ba. Nana ko nga Lord, sakita niyo gibato mi. So, grabe ba, sakit kayo, gibato nya. Makibaw ka nga ang nagbato ri ay kaila ra po nimo. Ingko Lord, unsa man ni Lord? Nag-adjust ko sa kong emotion ba? Bago pa ko ato mga igsoon, di pa ko ato minyo. Abi yung mga igsoon, how many days ang anak sa nagbato ning convulsion? Nasakit, grabing hilanat. And then eventually na-realize niya nga kuyaw gid ni hilabtan ni mga lagad sa Ginoo, no. Naana igsoon pero mao lagi na ang saad sa Ginoo nga walay di tangay mabalaka kay walay bisan usa sa gingon diri unsa ni pagsulti. Apan walay bisan usa nga buhok, usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. So protektado ta sa Ginoo, no. He will fight for our enemies. Kung kinsa tong mangaway na to, si Lord mo kig-away. Kinsa tong di ba remember sa iyang saad ni kuan igsoon ni Abraham, ingon siya, I bless them those who bless you, but no, I curse them those who curse you. Kinsa to'y magtunglo nato, tunglohon sa Ginoo. And remember that we are the spiritual descendants of Abraham. The God of Abraham is the same God whom we serve today. Kiingon siya mga igsoon, ning saad siya, kinsa tong magtunglo kanimo Abraham, tunglohon ko usab. Wow. Ingon pa gito ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga, do not touch my anointed one. Amen. Kaya ang Ginoo manghilabot gid.
Naitabo na nako in how many times igsoon nga gipakita ni Lord nga mingdaptig sila nako. Meaning igsoon tinuod ang giingon sa balang kasulatan nga yes daghang magbugal-bugal, magtamay, maglutos nimo pero mao ni timan walay bisan usa kabuhok sa imong ulo ang mawala. Padayon lang, lahutay, madagma ka bangon, madagma bangon, madagma ka igsoon ayaw bangon unya mobalik sa gahapon. Bangon gyud ka, pamapa, padayon sa dagan, sa lumba, padulong sa kinabuhing walay katapusan. Kay niingon si Jesus ang mulahutay. Ang mulahutay hangtod sa walay katapusan mao ay maluwas. So as what I have said earlier, igsoon nga, ang kaning journey na to padung sa langit igsoon. It's not about how we start, but how we finish the race. Amen? Kaya na may uban, kusog kayo, dasig kayo, kayo ba? Pero himbalik sa agi. Dasig kayo, grabe mawali, grabe on fire, kay karunasan, himbalik. Nga diha, no, yung murag bao, nga perting luyaha kay nga nangalagad sa Ginoo. Pero mintin ang iyang kaluya, mintin. Bao, pero hingpadayon. Nagbinaw, hinay kayong dagan, pero hinglahutay, mao'y naluwas. At the end of the day, ang mulahutay, good, maoray maluwas. Pwede ka save karon pero kung madaka sa mga sakit nga istorya, madaka sa mga paglutos kayang naglutos nimo imong bana mismo, imong asawa, imong anak, imong ginikanan, imong igagaw, mga tao nga duol sa imong dugan, nagkahiusa o gibira ka, gidaot imong dungog igsoon, nadala ka, mubalik ka sa agi. Sayang pildi ka. Ay sayang ayog sayang igsoon pila na kakatuig padayon. No? Padayon ang imong nasugdan igsoon. Padayon tauban sa tabang sa Ginoo, no? Bala na sila diaon sa ilang istorya na to. Basta mauni timan protektado tas Ginoo. Ang proteksyon, ang pabor sa Ginoo na nato hingsaad sa siya igsoon nga kung ang Dios dapig nato kinsay makasukol ka nato. He will always fight for us. Ayaw lag sukol, ayaw balos, tuguti ang Ginoo manimalos igsoon. Amen. Ako daghan kay nagbugal-bugal. O sige lang, bugal-bugal mo diya karon wala na pud kay na. Pulaan na siguro. Yang uban nagbugal-bugal nga priso, ang uban namatay. Ana igsoon kay ngano man God is faithful to His promise sa word niya igsoon nga. Ingon siya nga walay bisag usa ka buhok, imagine. So ngano mahadlok man ta. The King of Kings, the Creator of heaven and earth, naa na to. Nasa atong side and we are on the winning side as long as we have Him in our lives igsoon. No? Mas dako ang Ginoo ang Dios nga naa na to kaysa Dios nining kalibutan nganong naratol na hadlok man ka. Amen. Sungsungo na itong mga unos, pagsulay. Unsa man na diha, igso na mga bulabog sa kaway, aron mo balikan. No, ayaw, lahutay ta. Balag, magkapangus-pangus, magkasamad-samad ta. Ang importante, nakaabot ta sa finishing line, sa langit. Nga makitaan ta mo ingon ang Ginoo, oh, wow, well done, my good and faithful servant. Grabing kadagma nimo, grabing mga luha ang imong gihatag nako kada gabi. Pero wa jud ka mo balik sa agi. Congratulations, dali nga re. Amen. Ana na. Si Lord, dili naman ma-surprise anang kapila ta madagma. Mawitang ingon siya nga, His mercy new every morning. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy never come to an end. They are new every morning. Great is thy faithfulness. Kada buntag ibag-o ang kaluoy sa Ginoo nato ngano man. Why? Because expected na ni Lord nga posible nga everyday mapakyesta apan gipabangon tas Ginoo kay gitagaan tag laing higayon, laing chance nga maghinulsol, mubalik, mubangon ug mupadayon igsoon. Igsoon ang race nga atong giapilan, igsoon lisod. It's not easy. Dili sayon dangog kayo, gamay ang agianan kay naro man no, sigpit nga dalan. Daghang tunukon siya, daghang maritis, daghang himantayon, hilabtanon. Pero igsoon ang gingon ni Jesus nga kutob ra na sila hilabot. Kutob ra na sila istorya, pasakit nimo, pagbati ra nimo may gisulayan na. Pero mao niya kung saan mo walay usa bisan usa ka buhok sa imong ulo ang mawala. Kompleto ra. Ano man, we are protected by God. Giampingan ta igsoon. So, ignore lang na igsoon. Be mature sa paghandle anang mga pagsulay, mga unos, mga paglutos. No? Lahutay ta. Kay posible nga di ta kalahutay kung nakafocus ta sa mga distraction na to. Posible igsoon nga dili ta kalahutay sa itong pagpangalagad sa Ginoo. Kung nata nakafocus sa katong mga nasilag na to, kay kasilagan kamo sa tanan man. No? Kung atong focus na sa mga tao nga nagsiglabay, di maayong istorya na to. Kung ang atong focus na sa mga manlulutos, mga nag-istorya og sakit nato, dakong posibilidad nga dili ta kalahutay. Si Pedro sa dihang na out of focus siya ning tun-aw siya sa balod igsoon.
naunlod si Pedro imbis naglakaw nang siya sa tubig. Ingon ang Hebrews 12 igsoon 2. Let us fix our eyes on Jesus alone, the author and finisher of our faith. Pangutana kinsa atong gilagaran, di ba ang Ginoo? Adto tang tutok niya, ayaw nang isigkataw nimo kay posible ka nang isigkataw na to, mao pa na hinungdan nga maimperno ta, mao na hinungdan nga ma-backslide ta og maluya ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero kung atong focus kanunay everyday all the time naa ni Lord igsoon din, walay tawo makadisappoint nimo. Amen. Kung dili magpadayon ta hangtod sa pagbalik sa Ginoo or hangtod mubiya na batanin ning kalibutan na. Wala sa bokabularyo sa mga tinuod nga Kristohanon ang word nga quit, give up, or backslide. Madagma man ta, bangon. Pamapa. Pag hinulsol, kuha igleksyon ang imong failures and then i-apply karon for you to become a better Christian. Padayon og dagan sa lumba igsoon. Timan ako na ning gibalik-balik, iasa ra man ang pag-antos nato karon. Iasa ra man ang ato ang mga kasakit. Sakitan ta pirmi, natural na. Si Jesus gipasakitan sa una pod. Iasa ra man na kung nanata didto sa langit nga naay kalipay. No? Sa walay katapusan, wa nay mga luha, wa nay maningil sa tong utang didto. Wa nay manuktok, wa nay mga bumbay madto dito. Hoy, mong utang, wa nay araw-araw, wa nay card, igsoon. No? Ana igsoon, ang kalipay igsoon nga walay katapusan atong matagamtaman. So daghan ta mog tips igsoon para makalahutay kita, kay ingon man diri ang malahutay maluwas, aron makalahutay ta. Ayaw hunahuna ang challenge, ayaw hunahuna ang distraction, ayaw hunahunaa mga igsoon ang hagit, hunahunaa ang ganti. Kay kung imong ibutang sa imong hunahuna og kasing-kasing nga naay ganti, inighuman ani naay ganti, luyon ining mga unos naay ganti, ug ang ganti ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Once ang atong mindset nasa reward nga eternal life, then dakog posibilidad nga makalahutay ka. Kay bisag magkadagma kay imong hunahuna adto ko sa langit. Bisag nadagma ka sa sakit, bahala basta moadto ko sa langit. Langit ang hinungdan. Amen. Kung kanatong mindset, sigurado nga mulahutay ta. Taliwala sa mga dagkong unos, pagsulay, mga malulutos, igsoon. Again, igsoon, ang mga pagsulay, ang mga paglutos, naka-built-in na sa itong pagpangalagad sa Ginoo, naka-built-in na nga naidagang tao nga di ganahan na to. Naidagang tao nga di muangay na to. Ang importante, muangay ang Ginoo na to. No? Di man ta man pleaser, God pleaser man ta. Kung ikaw, Kristohanon, man pleaser ka, nag-agad ka sa mga tao. Pero kung God pleaser ka, wa kay pakialam kung mga tao di mo angay nimo, basta importante ang Ginoo mo angay nimo, kay nangalagad kas Ginoo, wa ka nangalagad sa tao. Amen. Mao na siya mga igsoon. Again, tutok sa Ginoo igsoon. Tutok sa Ginoo, ayaw kahadlok anang mga magsigulga nimo, kay ang saad sa Ginoo i-claim ni everyday i-claim nga nag-ingon ang hoy Satanas, ayaw kong ilara, niingon ang pulong sa Ginoo nga bisag nga walay bisag usa ka buhok nga mahatagak sa akong ulo or mawala. Kay panalipdan ko sa Ginoo, He will fight for us, siya ang akong magbalantay. Ingana i-claim na igsoon. Ang saad sa Ginoo. Kay ang saad sa Ginoo igsoon na ay pag-asa, di pare sa saad sa tao nga paasa. Amen. Again, usa ka pahinumdum ni nato igsoon. Normal lagi na siya mga lagad tas Ginoo ning sunod tas Ginoo, labi na seryoso ka nagpagamit ka sa Ginoo, tinud-anay ka kanang lagad sa Ginoo, tinud-on pug ka sa yawa. Naagi na mo daot sa tong dungog, naay mo tamay mo BBI, naay masuko nato, pero ang saad sa Ginoo kupti. Ingon siya, walay bisan usa kabuhok sa imong ulo nga mawala, protektado ta, no? Siya nga atong magbalantay, di ta niya pasagdan, di ta niya biyaan. He will fight for us. Siya ang manimalo sa nagaway na to, paubos lang iampo sila. And then tutok niya aron makalahutay ta hangtod sa walay katapusan or hangtod sa iyang pagbalik. Naabtan ta niya nga nagsubay sa sigpit nga dalan, nga nagkadagma-dagma, nagkasamad-samad, nagkapangus-pangus, pero nagpadayon igsoon. Again, usa ka tips igsoon pamaagi aron makapadayon gyud ta. Hunaw naa ang ganti. Ayaw hunaw na ang challenge. Normal na. Hunaw naa nga inighuman nining tanan. Inighuman sa mga challenge. Kaning mga unos mulurang ra ni. Nay kinabuhing dayon nga ganti. Inighuman nining tanan. Luyo sa mga unos na ay langit nga mubanos. Padayon ta. Abanti ta paras kay mayaan sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this morning. Salamat Ginoo nga imong gipahinumduman Ginoo. Normal ra na Ginoo ang mga pagtamay, normal ra ang mga pagbebiay, normal ra mga paglutos, normal ra nga naay di ganahan namo.
tungod na nimo kay ni sunod mi nimo. But Lord God, salamat sa imong promise, imong saad nga imo na pud ming gipahinumduman karon nga walay bisan usa ka buhok sa mong ulo nga mawala kay imo ming proteksyonan. We are untouchable, Ginoo. We are covered by your blood, Jesus. And ang imong pabor mag-uban kanamo kanunay imo ming ampingan, Ginoo. Tabangi mi, Ginoo, nga makalahutay gid mi. Lord God, I pray to all of the viewers this time, labi na sa kagrabing mga paglutos karon, Ginoo, nga ang among focus dili sa unos kung dili among focus anha kanimo. Kay ikaw man ang amuang gialagaran, Ginoo. So Lord, tabangi mi nga instead nga mag-focus mi sa problema, mag-focus lang mi sa ganti. Kay taliwala sa luyo ni ining mga unos na ay langit nga mobanos sa katapusan. Salamat, Lord. Thank you. Holy Spirit, thank you so much for your presence, for your word this morning. And right now, Lord God, as always, I continue to pray to all of the viewers right now. Kutob sa makakita, makadungog ani, makaabot, mag-replay ani. Lord God, akong giampo nga padayon kapag pamuhat sa Ginoo kat sa ilang kinabuhi. Ikaw nasayod sa tanan sa ilang kinabuhi, sa ilang kahimtang karon, sa ilang nagian karon, sa ilang mga struggle, sa ilang mga battles, sa ilang problema, sa ilang gihambin nga mga kasakit, sa ilang mga luha, Ginoo, nasayod ka, nakakita ka, Ginoo, dayag ang tanan nimo. So ako nagahangyo kanimo, Ginoo, nga ikaw, Ginoo, mamuhat, Ginoo. Tagaig solusyon ng ilang problema, tagaig, Lord God, og kasulbaran ng ilang mga kabugat, Ginoo. Ang mga crosses nilang gipasan nga bugat kay Lord, tabangi agak ka, tagaig dugang pailog, dugang pusog aron makalahutay, Ginoo. Dihugi, tagaig kaalam nga langit nun. Unsa man ang pinaka-need nila nga milagro karon, Lord, i-grant, Ginoo. Lord, mamuhat ka, palihuka imong milagrosong kamot, Ginoo. Ikaw ang Diyos nga naghimog milagro sa niadtong panahon, Ginoo. Sa panahon nila ni Moises pa, ni Abraham, sa panahon nila ni Pablo, ni Pedro, ug ikaw usab ang Dios, ang Kristo nga mong gilagaran ron. Wa mausab, still you can do miracle even today as long as we have faith. So right now, Lord God, I declare miracles, Lord God, to all of the viewers this time. Milagro nga sigun sa ilang pangandoy, Ginoo. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. According, Lord God, sa needs sa ilang kasing-kasing karon. I-grant, Lord God, in Jesus' mighty name. So Lord, this time, among ang kuno ng kadaugan, dawato na mo ang kaibulungang butang ang milagro gikan kanimo. Amo kining gidawat, Amahan, uban sa pagtuo. Mao kini ang among pagampo. Amo kining gipangayo, gipasalamatan daan pinaagi sa ngalan ni Hesus nga may among bugtong maluluwas. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. That's all for this morning, brothers and sisters in Christ. Salamat sa pakiguban yun ako sa kanginan. Ug ayaw kalimot mga igsoon sa wala pa nakasubscribe sa atong YouTube channel, ang link nasa caption ani nga live. Kaya ang nakabutang diri mga igsoon, 30 days ra ni kutob daw. Murag na napoy bag-o sila. No, 30 days automatically ma-delete ni siya nga video. That is why after this ako ni siyang i-download unya i-upload nako sa atong YouTube channel. Kita gyapon ta didto di mawa. Amen. So again, himaya og dungog akong ibalik sa tumbuhi nga Dios, walay ako ang tanan iya sa Ginoo lamang. Amen. And I pray and I declare that today, mga igsoon, is gonna be a fruitful day, mabungahon rong adlaw. I-bless ni Lord tanang desisyon ninyo, tanang mga lakang ninyo, proteksyonan mo diha sa inyong mga biyahe, no? Kay grabe na ron, no? Daghan na kayong mga daotan sa kadalanan, no? I declare God's protection will be upon us, upon you in Jesus' name. I declare favor every steps of your way. I declare miracle in Jesus' name. And dili matapos ning adlaw nga di mo i-bless ni Lord. That's all for this morning. Again, see you next time. Ampo, amping, abante. Anyway, I want to encourage everyone to invite your friends to follow our new page, Mabunghahong Kristohanon 2.0, para more followers, more viewers, more mablessed. Amen. For the glory of the Lord. Thank you. God bless, Brother Bioy Letran. Salamat, sad. Mira Orella Tuwayon, thank you, sister. God bless you more and more. See you next time again. Ana Mig Soko, you're always in my prayer. God bless. Himayag dungo kung ibalik sa buhi nga Diyos. Keep safe, everyone. See you next time.